So karon na atong challenge o ato jud ang testingan og asa og unsa na kataas ang inyong IQ. Unsa na IQ, ma'am? Ha? Og unsa mo ka bright ba, ha? Abi ko IQ. Ah. Abi ko IQ. Oh, ang ato ang challenge karon, solving problem challenge. Solve, ma'am. Oh, inyong sulbaron ba, ha? Para. Oh, so paminaw mo na ako'y i-story ninyo. Naay usa ka byudo. Yang byudo naay anak ulitawo. Nya napod sila silingan nga byuda, ang byuda naapoy anak dalaga. Ang byudo nakaasawa sa dalaga. Ang anak sa byudo nga ulitaw nakaasawa sa byuda. Ang pangutana unsa may tawag nila dito sa ginikanan. Okay, tatay pisot. Sa byudo ko maguna. Okay. Unsa may byudo. Pila premium ni? 50,000 sa makatubag Ang byudo na minyo sa dalaga. silingan nga dalaga. Nya ang anak. Yang anak ng ulitaw naminyo dito sa byuda. Ang byudo, ma'am, magmama sa inahan. Magmama sa byuda. Unya ang byuda magpapasad sa Dili na byudo. pwede, pre. Dili na pwede, Oh. ma'am. Ang iyang anak, asawa man sa iyang byudo. Nya, mamama siya niya, unsa may tawag siyang anak? Sa to pa na. Mo na siya, mamanak. Mamanak. Aha. Ah, No. ang byudo na minyo sa byuda. Sa Dili. dalaga. Oh, dalaga. Nya, ang dalaga ang ulitaw na minyo sa byuda. Oh. So ang byudo, Unsay tawag niya sa inahan sa iyang kuan asawa? kung magmama siya sa iyang sa byuda, di siya pwede. Naasawa mo to siya anak, di siya pwede magpapa siya siyang anak, no? Oh. Oh. Kita magpapasin siya ang Nya, byuda ang anak sad, magpapasad. ang anak sad, nasawa man sad sa mama. Ay kung tingnan nga iyang papa magmama siya, mag-anak sad sa asawa sa iyang kuan nga iyang mga asawang anak. Higi ko na. Mamanak, ma'am. Ha? Mamanak. Mamanak. Nak ba? Ah, dili. Oh, dili. Okay. Next. Sa may tawag. Oh, unsay tawag? Ang ulitaw, Ang ulitaw magmama sa ugangan ni babae. di ang ulitaw, Dili. magmama siya sa daga. Oh, sa daga. Ay, na magmama siya sa daga. Sa daga. Nya, Oh. ang inahan, magpapasad sa Dili ang ulitaw, igsuon sila sa daga. Nahog og sila. Dili nahog og anak niya ang anak-anak niya ang iyang mama. Oh. Kaya naasawa man to siyang Oh. Oh. ang iyang ang anak ang daga, ma'am. Ang daga, ma'am. Naasawa man to siyang papa. Oh. Nahog siya kanang mama sa anak. iyang nahog niya og kanang isura na eh. Amahan ang katong ulitaw, amahan niya Nahog hugog ugangan. Nahog man niya anak-anak ang dalaga sa ulitaw. Pero di sa pwede kay pwede sa naasawa sa anak-anak niya iyang mama. Okay, halimo ko sulbara. Ano na siya, mama? Oh. Ang byuda dapat magpapasiya sa byudo. Nya, Nya nabana man siyang anak. nya nabana man siyang anak. Nabana man siyang anak nga Di sa pwede dalaga. magpapasihang anak. Wow, ano? Ang anak, ang ulitaw, igsuon na sila sa byuda. Kamo may igsuon nga. Iyang asawa ang byuda. Nasawa ng byuda. Ah. Ang ulitaw, nasawa niya ang byuda. Oh. Ang daga, nabana niya ang byudo. Oh. Karon be, arita sa magsugod sa ulitaw. Sa may tawag niya sa anak sa kuan, ihang nasawa. Nahog niya ang anak-anak. Anak-anak lagi ni ang mama. Oh. Ang buwang ang anak, ang ulitaw, anak niya, ang daga, anak-anak niya. Di sa pwede man anak-anak niya kay nasawa. Oh, nasawa man siyang papa. Anak-anak lagi ni ang mama. Oh. Mo na sakto na anak-anak ni ang mama. Anak-anak, ma. Anak. Ha? Anak-anak, ma. Anak-anak. Manak. Anak. Manak. Panak. Papayo. Papayo. Oh, de totong eh. Salbara. Iyang anak na minyo sa
inahan. Ang iyang amahan naminyo sa anak sa inahan. Sa ato pa, ang dapat ang iyang anak na laki maoy asawa sa inahan sa babae. Sa ato pa ang iyang anak na babae arito sa anak Naminyo man sa amahan. nahog na to niya og anak sad. Unya ang amahan naminyo sa anak mahog sa to niya Papanak lagi. iyang inahan. Ma'am, ang tawag na ma'am, igampo. Nakma gyud na siya. Nakma. Nakma ya kalimok ko'y manak. Nakma og nakpa. Mao ra gyud na. Ha? Nakma og nakpa. Nakma nakpa? Oh. Bigo. Dili. Kani tawag ingon ana dire story na. Oh. Kay og sa iyang kuan mutawag Ma magpaparata jud. Oh. Anak. kay mutawag ang iyang anak laki sa iyang anak sa asawa sa niya sa inahan. Tama na to. Nak, ma, kay pap, asawa ko siya papa. Nga mutawag siya siyang papa. Anak. Lain kayo. Oh, lain kayo nga nasawa man siya hang Oh. guan anak. Oh, lain kayo nga magkuan siya. Ano masiyo sa pama. Gani. No, Ernesto, sulbara Ernesto. Usay ko sa mambe. Tong Sige Kuan, na may imano, kuan? Sige Oh. para sa ada na sa pagkuan mo, subad na mo. Oh, ge, sulbara. Ano na? Lama. Lama? Oh, lama. Ano, lama man. Lula. Ay wala man. Lula. Nanganak din sila eh, wala man nanganak. Wala pa man ang anak. Anak ka na lama man. Oh. Ang gitawag Unsay tawag niya? Matag sa nila niya uga nga ang anak. Oh, panalitan Ernesto. Ilo ba? Oo ba? Oh. Baylo di ay. Ang anak ipangasawa sa Lama ganito kung Babae. gali bro. Saman. Oh, ikaw biodo ka. Na kay ulitaw anak. Oh, Oh, nya ako. Oh. Naminyo sa byuda nya imo nasawa ang dalaga. Oh. Sa may tawag nimo sa Inahan sa dalaga. Sa may tawag nimo sa inahan sa daga. Di magmama ka no. mama. Oh. Nya nasawa mo. Nasawa man nimo sa anak. anak. Sa to pa kung magmama ka sa byuda, magpapa sa to nimong byuda pod kay nasawa mo. Oh. Mapa. Ha? Mapa. Mapa sa Pilipinas. Papa. Gay, di mapay. Pama. Kam. Susuda. Wa magay katag amam ako sa banyo mo ko. Oh, balik. Wambe. Ang tawag sa byudo ngadto sa byuda, Ma, mama. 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 Nya, Pero ang ang problema- magpapasan nimo. Magisig na og tinawagay. Dili sa tada ari sa ta sa anak. Mm. So ari ko sa ulitaw. Ari ko sa ulitaw. Ari ko sa ulitaw. Tawgon yun ako ang dalaga. nama. Dili, tawgon ako nak. Nak, Anak mo to nako. Oh, anak. Kay naasawam na kong byuda. Mm. Nak. Nya ang katong Nak. ang katong sang Nya imong amahan. Magunsa magtiyo. Dili nasawam na ako ang Ang katong byuda. daga ang katong Magpapa sa niya. ang katong daga magunsam to nimo imong Oh, sakto di imong itong asawa. Tawag mo Oy. nak. Mama, nanak. Na. Pwede din na. Nak na koster. Awa. Ah. Awa. Ang ulitaw nga imong anak Ari be, opat mo tabi. Ari be, opat. Oh, opat man mo. Oh, asay byuda og byudo ninyo. ako Pasapol. ako ulitaw ko anak ko nimo. Kau ba magaling? Ah. Sini may byudo. Oh, ya byuda si Totong. Byudo ka pamila ba? Byudo ka. Ikaw ulit tao pre. Ah. Ikaw ulit tao. Ah. Paglagyo mo ana, paglagyo. Para masulba Ay, dito. anak ka sa pao na Si kita mail ra ba ni? Ah. Kung masulba na mo upat. Oh, oh bahin na ninyo. Ikaw byuda pre. Ako'y dalaga. So, Oh, nag baylo ta, kini ko gusto magkauyab. Oh, ya magkuyab man dyan mo kay ang byudo may mo maminyo. Ay kay may dalaga. Ikaw may dalaga. Ikaw mo mag-asawa. Ah. Ako'y byuda. Ako'y byuda. Oh. Ako'y byuda. Sergio. Ah. Sapol. Ano eh? Oh, kita magtunjak. Adi ko mabuak ko lubot. Nagyabon. Ano ba? Sulbaro tani. Ah. Mastos ka na. Byudo ni, byudo. Ah. Litaw. Ah. Byuda, dalaga. Mm. So, litaw ka pre, ako may byuda. Oh, pag-isawa ta ka. So, Ah. nagkaminyo ta anak. Ah. Anak. Ang kaminyo mo. Sa judo. Oh, sige. Erne ane lang. Lagi. Oh. Oh, unsa may tawag nimo sa imuhang kuan? So, mao man ni siya
babae man ko no. babae man ka. Magtiayo na ta duha. O magtayo ta duha, nya mao ni biyudo. Magtiayo na sa duha. Papa ko ni, pa. Pa, nya sa. Ay, sa tubag, pa. Na. Nya nag mong papa. Ano papa ano niya? Anak mo tika no. Dili, inahan ko no, biyudam ko. Dala. Dalaga ka. Dalaga ka, Totong. Balik kay atras na si mama. Ako biyuda, ikay dalaga. Nya biyudo ni. Ana na, nag-ikis mo ni. Ipagasawa ta ka. Are, dili. Kupot kayo. Video tato. Ato pa. Ipagasawa ta ka. Oh. Giturjak ta ka. Kay ulit taong sa Limokoy. So ang tawag na ko ani, mao man imong papa pre no. Papa ko na. O kay biyudo ni. Magpapa ko ani. Nya. Magpapa. Na ako. Nya no magpapa man ka nga na kuan man na sa imong anak. Na sawa na bana mas mo anak. Isura sa ako ni tawag kog anak. Nga yung anak. Nasawa sa niya. Magkama sa ganang. Uy, usa may tanaw sa niwan. Ay ba? Ma'am, kaya mo salis ba? Ngano nagikis-ikis. Ang biyuda lang tadi ito nagminyo dai. Magbuot mo og dito na in love ang biyudo sa kuan dalaga. Nya ang ulitaw dito sa biyuda. Mas ganahan mo jud ang ulitaw ato sa biyuda kay eksperyensado. Be. Ang biyudo sa ganahan. Sulbara ninyo. Moy mo ba nga? So si Pare Ali ulitaw ni. Litaw, yay ka biyuda. So ako biyuda. Nahog ni ang kali akong anak pre. Nahog ni imong anak-anak ni. Dapat mo sila magminyo kay half monkey o half chihuahua. Amo ni daga no. Daga ya. Ato pa. Ato pre na nabana man tika. Nabana man tika kay ulitaw ka ya ko biyuda. So nahog ni nimo siya anak-anak. Magbaba ko niya. Anak-anak. Papa. Tawag ka siya papa. Papa ka na ko nga ang imong inahan. Ako among nasawa. Di sa Apa ka ni? magpapa siya nimo, papa siya. Papa. Tawag ka siya be. Pa. Ay, isa pa. Nagminyo po ta. Karon kay Nak. Okay, sulbara dyan. Para tungaon niyo 50. 50 mil. Okay. Magtawag kay. Tatawag ka siya pre. Pa. Na. Unya niya ra. Tawag ka ni pa. So karon ikaw pre kay kanang nabanam ti ka. Sakto nak tawag kay. Pa. Nak. Hindi, pwede mo tawag nak. Karon kay Si ninyo. Kuan. Totong. Inya sa ato sa Okay. Tawag ka pre. Pa. Nak. Nya. Kana sa ko rin. Ako man, biyudo mo. Naksan mo nga. Na. Ma. Nya. Anak. Ako sa Anak. Anak mo ugangan ako. Biyuda. Biyuda man ko. Biyuda. Ugangan mo nimo. Ugangan mo siya. Pa. Papa sa mama. Mari. Mari. Iya naman sa kong kasawa anak nimo. Dili jam tubag. Kay may mauho man siya mingon nak nga. Dapat siya may tahuron nga mahan kay iya naman kong kasawa. Anak man kunimo. Mo gani. Di, pananglitan. Pata ko niya. Siya na yung tubag ani wala. Ikaw yung mga tanam mo, ingon pa, di siya. Ingon ana ro mo bisita ko ngadto sa ilhang balay. Mga imita pagkatahuran. Kay ako man siya nabana. Mari ko. Pa. Di siya tingog. May gabi ida. Mari ka odayon nak. Kaya de, karon mingon dayon nak. Nya karon kay babawas mo na siya. Siya. Ay, aman di mong kuan, imong ma, nari ka. Lingon ko ma, nari ka. Oh, asa man dudong mo, tara. Magkunsa man siya mo. Pa. Magsura na. Kanang mga viewers sa tuwi pansira. Ang viewers may pansiro na ni. Okay, ug makanswer ang viewers. May mahatagag premyo. Nagkaan to pang cash G. Okay. Okay. Fights. Basta masulban nila. Sakto naman kay. Alright, na ay part 2 ha.